Nasayod ba kita nga adunay pagka-categories sa atong kinabuhi nga kung ato naman kani siya nga mahimo gayud or ma-maintain, layo gayud kita sa mga balatian labi na nang gitawag og kabuhi. Why I mentioned kabuhi? Because kabuhi mo kana siya ang pinaka-common gayud, no? Nga mas ti mga batan-on pa dunay kabuhi. So ihatag nato karon ang upat ka mga categories bahitungod ni ana. But before that, greetings from Dipolog City, and this is your friendly channel, LV Amor Cares, and this is your friend, Lou Amor. So without further ado, magsugod kita sa physical, no? Physical aspect sa atong kinabuhi nga muoy mag-usa sa makatabang kanato nga mahilikay kita ni anang mga diseases, no? Kanang mga ginagmay paingon na sa dinagko. So magsugod kita ni ana, ari kita sa physical. Ang una nga nung atong himuon gayud nga healthy ang atong panglawas, because health is wealth. Og dili nato kana siya ma-maintain gayud, madisiplina ang atong kaugalingon, dali gayud kita nga masakit. So aduna pipila ka punto sa physical aspect niini nga ato karon nga hisgutan, no? Unsaon nga mahimong healthy ang atong lawas. Ang una ni ana, of course, we have to kanang careful sa ato ang ginakaon, no? Ginakaon kay kanang gikaon usa gina siya ka factor nganong kita magdaot labi na ginang gitawag og kabuhi, kanang gitawag og impatso, kanang gitawag og napasmo or whatever, wala ka hilisi, no? So diha na siya nagsugod. So sa ato ang food kinahanglan kanang nutritious food. Asa na to na makuha? Mga vegetables and fruits, fresh fruits, no? So dili na nako kinahanglan ni explain kanang vegetables o kanang fruits, kanang natural lang yun, no? The greens, no? Mananon kita diha sa atong kadapinan aron dili kita magsigig palit sa merkado tungod kay mahal-mahal usab kana siya, no? Sama sa kamunggay, mga tangkong, mga lugbati, pwede rin na siya matanom-tanom na to. Mingo din ang uban, wala mi yuta na may flower pot. Kan mga pat, butangan na ang yuta diha din, pakamangan og mga tangkong, mga lugbati, mga kamote, mga unsa pa na diha, no? Aduna pay daghan basta mga vegetables, no? And then mga fruits, daghan yung prutas. Pinaka-common ana saging, na ay mga mansanas, na ay pear, karon pa kun kay balo nga kanang pear, di ay very nutritious kana siya nga fruit usab, no? So all those kanang mga natural lang na fruits, kanang citrus, ang vitamin C, pero mingo pa nga doon na ko'y kabuhi. Ang atong hisgutan karon may tungod ni anang unsaon nga kana bitong dili kita makabaton dayon ni anang sakit or unsaon nga alivio, no? Gamay. So mao kana siya. And then lain pa nga maka-contribute sa atong health, sunlight, no? Sunlight, magbulag gyud tag-init gikan 6 o'clock paingon og 7, bisag 15 minutes lang every day. Makaayo ka na kaayo ang atong lawas ng kinahanglan og vitamin D, no? So sunlight is best source niya ng vitamin D for bone strengthening, no? So naa diha makuha nato diha sa vitamin D, ang sunlight kinahanglan kaayo kana siya aron makabaton kita og healthy body. Ang lain pa nga source nganong aron kita ma-healthy, exercise, no? Exercise every day. 30 minutes in the morning, 30 minutes in the afternoon. Walking sa mga senior citizens, mga elderly, walking, just walk 30 minutes, no? Walk, no? So mao kana. Another thing is 8 glasses of water every day, 8 to 10. 8 to 10. Dili 8 to 10 every day. Dili kay karong adlaw 10 glasses, pagkaugma na 4 na lang, pagkaugma na 2 na lang, kundi 10 glasses a day, 8 to 10 kada adlaw, no? So i-practice ginato na to cleanse our kidneys, mga liver diha, mga spleen mo hydrate man gud na siya, no? Keep hydrated every day, no? So lain pa ni ana nga maka-contribute sa atong healthy body kanang visit the sea, no? The sea, the salt, the sea, the sand, sea breeze, no? Mao kana siya. The sea, the sun, sea breeze, the sunlight, the sunset. So diha ana pwede ta mo commune dihang dapitan, no? Makikistorya sa atong magbubuhat.
My favorite place para sa ako ang quiet time kana yung dagat. Maghulom ko taman diri sa liog, maghulom ko ana sa dagat, and then I talk to God. No, I talk to God. Munay ako ang health habits usab, no. Weekly, kung layo ta sa dagat, weekly or twice a week or monthly ba, basta kay adto kita sa dagat. May na siya sa wheezing cough, no? So, mao na siya ang sea. And then, lain pa nga makahatod og maayong panglawas kanang 8 hours of sleep. 8 hours of sleep. Kinahanglan ginato ng tulog 8 hours, no? Mingon din ang uban, maglisod magani ko 4 hours, dili oy kinahanglan matulog gyud ta. Panghiyon na lang bisag 6 hours pero 8 gyud ang maayo kaayo, no? Makakuan mo na siya rejuvenate tanan, no? Then maayo ang atong tanang balatian. Labi nag 10 o'clock PM tulog na ta, din mo matalang pud ta og mga alas 5, igo na kay na siya, no? So 10, 11, 12, 1, 2, 3, 4, 5, 6 o 5 to 6 igo na siya, no? So mao kana ang mga pipila ka mga atong huptan gyud, discipline, no? Sa atong kinabuhi aron mahimo kining healthy. So by doing those things, layo ka ito sa balatian, no? Layo ka ito sa balatian. And then clean living, no? Clean living, kung mingon yung clean living, alcohol, walay labot ng alcohol, smoking, so wala na siya. Kanag yung healthy, yun nga, kinabuhi mo atong puyan, no? Ug sa ato pa, well-manicured life, no? So, puwera kabuhi, puwera tanan, no? Dili ganita dayon hilantan, no? So, mo kanang naa siya, no? So, mo kadto sa physical. Karon ari kita sa emotional. Nasayod ba kamo nga kanang emotional aspect sa atong kinabuhi, gikinahanglan kaayo kana nga atong madisiplina ang atong kagalingon aron magpadayon kita na healthy. Una, anger. Kanang anger dili gina maayo ang kasuko. Tungod kay ang atong dughan ni ana apektado, ang atong kasing-kasing, ang atong alimpatakan, ang atong tanan-tanan. Labi nagnanatanan ng mga bitterness, mga regrets, tanan, mga unresolved nga mga quarrels, no? So kinahanglan nga ato kanang i-control kanang atong kasuko. Kung pwede nga mubanghag ra ta, well, mubanghag ra ta. Kung pareho sa iro, ang iro mo growl ra na siya, growling, no? Growling ra man kana bang rabag mo mungulob lang siya, no? Pero dili siya mupaak, no? So kung madala pa niyang ngulob or growl, dili na siya pwedeng mupaak, no? So iyon na nang ato ang kasuko, atong i-control as much as possible. Ngano? Kung dili nato makontrol ang atong kasuko, ang atong acid ana perti na musaka din atong acid ana kung masuko kita. Mingon tingali kamo nga gikabuhi ko tungod sa akong gikahon. Tingali partly naa pero usually ang atong emotion. Kasuko, stress, kanang mga worry, kanang anxiety, anxious. Ako nang nahisgutan gani sa akong uban nga video nga may tungod ng emotion, mga feelings, usa na siya sa maka-trigger sa acid reflux or kabuhi, no? So as much as possible dili lang kita ana. Dili ta mag-worry too much, dili ta mag-anxious, no? Kanang anxiety, kanang panic. O mahimo, dili lang ta mag-panic, labi na sa mga situation, sa mga conditions nga dili na to kontrolado. Kana lang kontrolado na to, diha mo focus, pero kanang dili kontrolado, ayaw, dili ta mag paka-hero diha, no? Kay walay maing-laki ni anak, no? Kung iya ka na nga kabubuton sa Dios, well, ihatag ka na sa Dios. Dili na to ang kunon, di ta mag-ako-ako, no? Aron dili ta ma-stress. Dili musakang atong acid. Gani ka ng stress, usa ka na siya sa mother of all diseases. Diha gani magsugod ang cancer, kanang uban, kana sa stress. O nganong naay cancer, tungod sa stress. Dayon, ang acid reflux, hyperacidity, magsugod diha sa stress. Tungod kay, like anger, kanang na ang stress, musaka usab ang acid diyang dapita, no? And then dili na dayon ta makatulog, ang insomnia mo andar kay lagot jud ko, no? So ingon ana manang ang Biblia nagtambak dili kanato nga ayaw pa hapuni, ayaw pa agdag gabi ang inyong kasuko tungod kay
paingon us katulugon, di gyud ta katulog. Ang atong anxiety, ang atong insomnia, mo andar gyud na siya, no? So ingon ana uban pa nga mga klase sa emotion or feelings, no, kanang stress ug di na siya maagapan, mahimong depression. Pag-abot sa depression, well, maot na kay na siya og sangputan ang depression, no. Daghan ana mga unsa pa diha, maot kay na nga condition. So dili ta magdugay diha pananglitan kung maabot kita sa stress, depression, di ta magdugay ato ding bawion ng atong una-una ana, no. Mutan-aw din ta sa atong mga hobby, kuan din ta magduki-duki unsa pa diha, or mulakaw meeting friends, no, visiting friends aron mawala ang atong stress, no. So pagbalik nato sa atong balay, wala na ang atong stress. So usa ka na siya sa kanang emotion, kanang feelings, no. More on ari kita sa mental health, no, mental health kana. So kanang na ang psychological mo kana ang atong emotion diha, no, psychological, mental mo kana siya, naa diha na siya nahasakop, no, kanang atong mga emotion, feelings. Lain pa ikatulong nga aspect nga atong likayan kana bitong financial. Sa financial, sa economics na siya, dili gyud ta mo spend more than what we earn. Kung nag-earn kita 10,000, dili ta mo spend og 15. Alkansi ta na, kung negosyo pa alkansi. No, kung 10,000, ari lang kita mo spend sa mga naa sa mga 9,000, at least dunay 1,000 nga para pang-emergency. Ningon din sila sa inyo na sultihon or lisod buhaton. But it can be done. Ang kalamitan sa atong gastos, musugot man tag sa dili atong mga luho. Kaobserbar mo, ang daghang nga gasto nato, luho ba yan? Kanabi atong luho, kaya ang gi-require gyud unta nato, we have to spend only our needs: food, clothing, shelter. Kanang food, kanang pagpangaon sa gawas, sa fast food, luho na biya na. Dili biya na siya ingon og need. Kay ang need ana, mag-unta, no? So, ningon po nang uban nga, sa pugka nga, kung saan ito pag-enjoy sa life, there are many ways how to enjoy life. Not necessarily nga kanang luho na to, no? So, self-discipline lang ang gikinahanglan ni anak, no? So, kung matud pa sa kong agaw, dili man porke o pilay imong income. Ang kuan diya, unsaon nimo paggasto. It's how you spend. Dili kay kanang how much we earn, but how much we save, dayon giunsa nato pag-spend kana siya, no? Kung daghan na tag bag, kung ana tay duha ka bag, ay nagpunig bag. Lain. Kung ana tay usa ka kwintas, dili na tang palit og lain pang kwintas, usa ra mi atong liog, no? So usa-usa lang kun pursiras, puro nang duha ka bukton o dili na nang 3, 4, 5 unom, no? Dili na siya. Well, of course, kung maka-afford, why not? Pero sa kana lang bang sa mga yano nga mga tawo, no, pareho nako, no. So ingon ana, usaray pursiras, usaray antipara, no. So aron makadaginot gyud, no, then as much as possible i-control ginato atong gasto, no. Ang atong gasto nga banana kapritsyo lagi, no, kanang luho, no. So mao kana siya ang financial, no, ang financial. So ang ikaupat o most important of all kanang spiritual. Doon na ba kita'y personal nga relationship sa Ginoo? Kung doon na tayo personal nga relationship kaniya, dali ra ginato kana siya ma-achieve kanang physical, emotional, financial, dali ra gid kaayo na kuan na to ma-achieve, no? Labi na we keep reading on His Word, kaya naaman diya ang tanang instruction, no? Be angry and sin not, no? Giinan kita, kasuko, pero ayaw pagpakasala. Ang sala ni ana, kana nang mudumuta, kana nang naghalatang istorya nga maot, kana nang, inana, no? So, mao kana, dayon, giinan kita nga do not love this world, no? Nor the things of this world. Focus on the heavenly things, no? Meaning, atong relationship niya, praising God, prayer, reading His Word, studying His Word, quiet time. So, mao ka na. Diinan kita nga, kung na tayo burden, come unto me. All ye who have kanibang heavy laden, kanang heavy burden, come to Jesus. Aron siya na yung mahibalo niya anak mo pagaan, no?
For his yoke is easy and his burden is light. So mo kana iyang ingon, ug naapagid iyang ingon niya, I will never leave you nor forsake you, no? So kung doon na kita mga problema, diretso sa Ginoo, dili kay iadto para tong Facebook. Iadto Facebook. No? Kung doon ay kontra, Facebook. Kung doon ay utang, nga paninglan, Facebook. Kung doon ay libak-libak, Facebook. Kung doon ay, sa palya, no? So, ingon ni Ana, talk to God first. No? Dili kay, imuon lang nato siyang spare tire. No? So, mo kana ang mga upat ka mga pamaagi unsaon nga ang atong kinabuhi mahimo kita nga disease free. Mawala ka ng kabuhi, no? Mao ba gid na siya unta. Self-discipline, no? Ayuhon na to atong physical nga health, atong body, no? Atong ayuhon gina diha kay kung okay lang na kaayo siya, healthy ang atong body kana mga kabuhi, dili na siya ka-intra, no? Dili na siya ka-intra. Dayon, mingon unya masigit ang bagutman, ngano pong magpagutom kanunay. Kung ting pamahaw mamahaw gyud, kung ting paniog to maniog to gyud, kung ting panihapon manihapon gyud. Ug do na po snack mukaon po ginagmay. Eat sparingly aron dili mo develop ang acid, no? Dayon kung masuko moderate lang aron dili mo develop ang acid. Sa mga gasto sa kwarta, ayuhon og gasto ang kwarta aron dili ta kabuhion kung wala na tay kwarta, no? So uban pa nga mga diseases, no? And then magpa-check up gid ta. Listen to your body. Listen to our body. Kung unsay gibati na to, maato gitag doktor dayon, dili kay mag-ingon lang ta silingan. Unsa may mong giinom kadtong gikuan ka kanang gipaak ka og hulmigas, unsay mong giinom? O so pegon sa silingan nga antibiotic man to, mupalit sad ta. Ato tag doktor, no? Ato tag doktor. So mao kada mga palangga, mga online anak, online unsa pa na diha daghang man ko kay mga kuano inana. So mao kana atong hisgot-hisgot karon mahitungod sa how to fight kabuhi in the most delightful and practical way. So makalipay delightful tungod kayo akong gihatag practical ra kaayo nya makalipay ba pleasing, no? Pleasing. Kung mingon ta nga eat kanang vegetables, fruits, pleasing man na siya, may man na siya delightful, no? So may mayap na to ang Ginoo ni anak, no? Avoid eating those mga street foods nga naa sa mantika gi luto og mantika, nya ang mantika pila na kapila na gigamit mo nga kalima na kaunom. Dili na healthy, no? So ingon ana how to fight kabuhi and other diseases in the most delightful and practical way. So mao kadto siya, no? Physical, kinahanglang healthy. Emotional, kinahanglang kontrolado ang atong emotion, feelings. Financial, hingsamot, kinahanglan nga disciplined ang atong finances. Unya spiritual, kinahanglan nga aduna kitay very close and personal relationship with the Lord and Savior Jesus Christ, no? Don't be skeptical. No, naay Ginoo. Naay Ginoo. Believe me. And so, have a good and godly day, everyone. And please remember, if the going gets rough and tough, looking unto Jesus, the author and finisher of our faith. So, mga palangga, if you love me, click the clickables. The word subscribe, like, and please comment lang, no? Akong basahon ang tanan ninyong comment, no? Tanan gyud and then atong tubagon kutob sa mahimo. Bye for now, hangtod sa sunod. Salamat kaayo mga palangga, no? Love you all, guys. Bye-bye.